Good morning to all. So our words of God today is all about um, magmalipayon ka. So dani na to makutlo sa panultihon sa English Proverbs 16 verse 20. Matmuni ang gitudlo kanimo ug magmalampuson ka salig sa Ginoo ug magmalipayon ka. Ang pagsalig sa Ginoo maoy kahimo nimong malipayon adlaw-adlaw, guys. Busa kung kinsa man tong nagmasulubon karon, salig sa atong Dios, kay ang Dios ray maghupay sa imong mga kagul-anan. Proverbs 16 verse 20.